Gidagsang sa mga tawo ang Pioneer Avenue sa General Santos City niadtong Sabado sa hapon, Setyembre 2 ning tuiga nga nakigduyog sa sugbahan sa dalan nga kabahin sa pagsaulog sa ika-25th Tuna Festival sa syudad. Ang sugbahan sa dalan ang usa sa mga highlights o ginaatangan sa mga tawo matag tuig kay libreng matilawan ug makaon ng klase-klase ug presko nga mga isda nga abunda sa Jensan sama sa tuna. Nahimong picnic ground sa libuan ka mga tawo ang lugar. Kapin usa ka gatos ka mga grilling stations ang gipanglaray sa Pioneer Avenue. Diin libuan sab ka klase-klaseng mga presko nga isda ang dungan nga gipang sugba. Tanang 26 ka mga barangay nagkadayang ahensya ug sektor sa Jensan ang misalmot sa sugbahan sa dalan. Gipangunahan ni Mayor Lorely Pacquiao ang sugbahan sa dalan, kuyog ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno, ingon man mga barangay officials, festival director, executive assistants, department heads, assistant head, joint task force Jensan ug kapulisan. Gipasalamatan sa mayor ang mga miduyog ug mihatag suporta sa gihimong aktibidad. Nahimo ng regular nga aktibidad ang sugbahan sa dalan atol sa Tuna Festival sukad nitong tuig 2015 nga mas gipalig-on sa lokal nga gobyerno sa tinguha nga mapakita ug mapasundayag ang kaabunda sa industriya sa pagpangisda sa Jensan nga nailang tuna capital of the Philippines. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.